Walang parang. Kira. Pressure-nya. Ganito yung pamamaril. Parang sniper lang. Pag sirip Brad, kakasi ka mang kita. Yung. Uy, talaga. Huli. Galing tong batang to. Sa tangan. Mabutas-butas din na. Tanang gawin ko yun na. Karagan. Ya, yung. Ay, talaga. Oh, bala na. Kasi masing kita din ah. Ay, bala, puta din ah. Na? Bala. Doa ko rin. Lalay sa magiduwa. Nih. Dis nala. Hirap yung ganito, guys. Isa yung baril. Yung katatlo na. Tignan natin yung nakuha nila. Kung sino pinakamarami. Kuha kami isa. Payata. Jangkal. Padamihan pa lang nakuha. Tignan natin kung may mas madami pa dito. Nanala yun. Natidog. Natidog pa ito po mo eh. Ano tada? Pagan na mata? Tinyog. Tinyog. Ti? Ang tadi nalayo. Agenda. Yan si kulot, guys. Andun sila. Mansa mo na alayo. Kapoy kayo. Nakado kami kay. Kanang kanang.
Dolog, dolog. Ado, dadakalan. Ha? Ado na alamay. Kung nga makapunta. Ado na alamay ngayon ko ha. Da kayo nga nagbubunak, bibita kasta dyan. Natukkaw. Kingkin na tao. Oh man, ang logi. Mano natin nag. May isa. Aktal. Oy. Oh, ay, ito na yung nakuha nila. Maliit, maliit. Jay. Oh, Nalamig, nakita mo niya? ay ta? Data? Dapat din nagkami pa may isa. Hmm. Dapat Ada, natay ta ni? lagi na ala di kalmo. Na? Dapat kung dungod kini di nagpalang yung putay na datuin eh. Po talaga nalagi kulot yo. Kapapik apoy. Ayun yung isa guys oh. Para siyang ano. Yung camera natin isa. Pwede dito. Ay, ada na layo pay. Baliwam gulo, baliwam mga ikaw ito. Damaw ko na yun. Ah, nasabit guys. Tara yung ngatog. Bagka mo. La sukitong pa ba? Di ba? Sukitong pa ba? Bagka mo may sagud manit kan. Naala di ko ya, siglot. Wow, naala na. Sukitong pa ba? Hanga kaway ito sukitong pa gusto pa ba? Basta? Kulot. Ito din nan. Ikaw. Si Komen eh. Digdini. Lala, dito mo kulot. Digdini ko ng pinto niya. Oh, ayun na guys, ayun na. Si Komen kagkakap sa atin eh. Giga ba? Kaya mo. Oh, antay ito si start yun mo. Pagtawa-tawa mo na yun. Okay, datin na lang isa. Ang dagtakoy dyan, eh? Awani. Bati, kita po dyan. Ito. Ang dalakkel. Amo, gawin din na Tagalog na. Datayin data aji tilapia. Namangin. Man. Parang Guys, katap. mahina Giselle, mahina Giselle. Nala, nala, ando dyan. Si Madangay. Nice, nice. Ayun na gusto. Oh, nahulog. Siya lang tira itang. Nyapin lo ba matin? Nagpas-pas mo. Laki pro mo to yun ah. Kita mga limsot. Kuha. Yun. Ay talaga. Oh. Galing, galing, galing. Galing kami niya. Siya lang tira itak eh. Oh. Gitu mo. Gitu. Gitu. Mm. On. Gitu bang, binatang. Gitu man, gitu.
Di mo sa kaya. Lugod kami dito. Isinam taulo na. Kapsabas na bagam na. Itang ko na to. Na? Nangalati ko mo to. Kata malakan to kampit. Dimikat. Mapusat. Nyamot ita na duro-durom ta imam tenti ko. Sige na. Sus. Ay, kasti pampamayan na. Nay, sabi siya Giselle! Giselle, oh. Shout out. Ganyan ang gagawin. Lala. Pitak sa pay tadaranan na eh. Ayun. Nakuha na dyan. Oy. Sa tagikat balay. Zero. Pati si It na alam. Naglalaw. May bansang. Natukkulag pa iso ay kasta kadakkel. Na. Di na alam ay. Natukkul di pag yan na. Tinagayin. Ay natinag. Oh. Kastoy. On. Tandok. Na, kayaw. Dan sa makakuha dagit dito ayo. Kapoy da. Ay, TikTok ko yun. Yun ang Picture lang, pang picture. So ka mata. Ito yung nakuha namin guys. Tilapia. 2 kilo. Ay, lalatan. Pang kanya na. Uwi na kami guys. Tapat na yan sa amin guys. Welcome ito. Trip pang gayda.